Okay, ano yan ang usap kita mga higala? Ato ang tulumanon, ikaw o ang ibang pagtuo or C-on-A. Daghang salamat sa inyo pagpakiguban ka nako. Adlaw na usab karon nga Martes, pizza 4, July 4 na karon mga higala, no? Kining July 4 mga higala makapahinomdom ko niini sa kanta nga Oh, say, can't you see by the dark giving light? Unsa man ang kantaha? Muna siya gitawag tog Star Spangled Banners. No, muna siya ay national anthem sa US. No, muna ilahang mga alawiton, no. Sige ko kadungog anak katong boxing, katong si Manny Pacquiao sige pang namuksing, sige kong kadungog anak. No, so karong adlaw gisaulog karong adlaw Martes o July 4 gisaulog pud nato ang PhilAm Friendship Day. Sa ato pa panaghigala ay tali kanato ug sa mga Amerikano. Sa mga pinulungan pa na sa mga kuan Amerikani. Mga Pilipino ug sa mga Amerikano. Ganyan na. Ingon man na pag-pronounce mo higala dito sa ato dili kay Amerikano. Dito sa ilaha na Amerikano. Ano, di ba ka Pilipino ka Pilipino. Ano. O mga Meksikano. Ingon na naambot ka haog og kuan pod ka na insect chino. Ano, may pagkaluray ba ang ilang pinulungan. Okay? Nahala, no? Ari kita may galan sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamudtuhon. Bagong obispo sa Kalapan, giila na. Siya mao si Bishop Moises Cuevas. Nabaguhay pa lang, nadeklara na si Bishop-elect Moises Cuevas isip bagong obispo sa Kalapan. No, nagpangidaron pa lamang kini si Bishop-elect Cuevas og 49 anyos. No, bata pa kay ni mahigala manghod na kinako ni kay 64 na baya ko. Ay 63. Ano? 64 na. No, karong July 26 ka birthday na ako. 64 na ko, gulang-gulang na mahigala pero ako di ra jud ko mag-uol. Kung magulang na ko ngano man tungod kay gasa kini sa Dios. Mag-uol di ikaw tagaan ka gasa. Kanang uban mag-uol man og mag-birthday sila. Ay di ko mag-uol lipay kay kuana. Ano man? Grasya kana nga gihatag kanato sa Dios. No? So karong adlaw mahigala ang atong nasayran nga bag-o na ang obispo sa Kalapan, Mindoro nga mao si Bishop-elect Moises Cuevas. Balita mga higala gikan sa Vatican, ang dalan paingon sa kalinaw anaa dinha sa kamatuoran ug pagpaambitay, charity, pagpaambitay, no? The path to peace lies in truth and charity. Okay? So mga ganito mga higala, mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon. Ug ari kita sa atong Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day. Dili ka na siya saint nga lalaki. Santa. Ano? Usa kini siya ka babae mga higala. Santa. Si Santa Isabel sa Portugal. Abi no kini si Santa Isabel sa Portugal. Dili ni ordinaryong pagkababae. Dato ni Raina ni siya. Raina kini si Santa Isabel sa Portugal. No muna siya no. Muna nga ako dahil gisira ang pulta, ako dahil giabrihan ang pulta kaya mulamba man niya to. Okay no, so sa Santa Isabel sa Portugal, milyonarya kini haray na baray na. And then na kaniya ang exercise of piety, no, iyahang pagka-Diyos nun, self-discipline. Unya he served, no, siya nahimo gyud nga usa ka buutan nga asawa. She served her husband who died earlier. Mato papago. Sayo dahil nabalo in town kini si Saint Elizabeth of Portugal, nakatukod sa daghan kay mga monasteryo, mga balay sa gupanan, ug mitabang gid siya sa pagpalambo sa simbahan sa Dios. Okay, mao kadto higala ang atong Saint of the Day karong adlaw. Abi no ari kita manghigala sa atuang nga catechesis, tagantag mga catechesis. Okay, ari kita sa kabahay Marian taron mahigala. What are the $7 of Mama Mary? Ang 7 ka mga kasakit sa mahal nga birhen. Unang-una, ang propesiya ni ang una nga nakasakit gyud
no, ang una sa mga kasakit nga naang nahiaguman sa mahal nga birhen mao kadtong gipanagna ni San Simeon, no? Unya matud pa nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria ug inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini mudayeg ang ilang mga tinaguang huna. Madayag ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Gipanagna na yung daan mahigala ni San Simeon nga kini si Mama Mary mulagbas gyud ang mga espada sa kasakit sa kasing-kasing. That is the one of the usa sa mga pito ka mga kasakit ni Maria. Unya ikaduha kadtong nawala katong nangadto sila katong katubitaw di nagmabdos pa siya unya gidala siya dito sa Egypt perting guula sa mga birhen siguro ato. Pero nga naman, nagbabdos pa ka, unya, gilalin ka sa imuhang bana, gikan sa layong lugar, no? Nadto sa lain pong lugar. And the number three dollar or kasakit, sorrows of Mama Mary is the loss of Jesus in the temple, katong pagkawala sa bata. No? Katubitang pagkawala sa bata dito sa Jerusalem, nawala ang bata. And number 4, the meeting of Jesus and Mary on the way to the cross. No, sa ato pa sa grabe ang kasakit sa mahal nga birhen sa diha nga nagkasugat siya ug ang iyang anak nga si Jesus nga nagpasana sa krus. Nga ikalima, ang mismo nagyud nga pagkalansang ni Jesus dito sa krus. Usa ka to sa mga dakong kasakit sa mahal nga birhen. Sa ikaunom, the taking down of the body of Jesus from the cross. Katubitaw gipakadaog na ang lawas nga patay sa atong Ginoong Jesucristo gikan sa krus. Grabe nga kasakit sa mahal nga birhen nato. O katapusan mao kadtong si Kristo gibutang na diha sa iyang lubnganan. Those were the $7 of Mama Mary. Sa ato pa si Mama Mary, no, puno og yun in towns kagulanan ang iyahang pagkainahan. Pero matud pa ang iyahang mga naagian nga mga kasakit maupoy mga hinungdan nga musalig kita kaniya nga mutabang gyud siya sa atong mga kalisdanan nganuman tungod kay siya mismo nakasanilati man og susamang mga kalisdanan sa ato pa sayon ra kay niyang masabtan kun unsa nga atong gipangbati tungod kay siya mismo nakasinati man pud siya og mga kasubaanan gani pitugyud ka mga kasubanan nga iyahang nasugatan. O klaro? Hala no? Din hinalang una kita kutom mahigala sa kung naginaingon adlaw karon nga Martes, pizza 4 na kini sa bulan sa kining Hulyo. Gihinumduman nato karon ang kanta nga Oh, say can you see? Ayan. I dawn beaming light was nanimot na pas mo so mahigala. Memorize na ko na sa una, no? So, happy Phil-Am Friendship Day, karong adlaw, o happy Independence Day sa mga kaigsuonan nato nga mga Amerikano. Salamat og mayong mudto, Pilipinas!